sa Ginoo unya gihimong pangulo sa iglesia. 8 minutos alang sa affirmative. Brother, go ahead. City rating ni. 8 kita sulit. Salamat kayo dong Dan Kugtas maghalus o makigbisog apan dili makugtas, dili makugtas. Mga iso nagtimang akong paperbahan karon. Pamatudan ako sa Biblia o kining Biblia referensya masani. Biblia o referensya nga si San Pedro gihatagag Yahweh ni Kristo nga nagkahulugan ang mong Yahweh sa katungdanan niya sa pagkapangulo sa iglesia o usap siya tawgon o amahan. Asa man ni mabasa sa Biblia basig tinumutumo ron ni sa mga Katoliko. Ang una natong approach mo ang pagtawag ni Kristo kang Pedro. Simon ang imungan, paling-paling. Ganlan ko ikaw kipas, bag-o ni mungan. Nga nagkahulugan og dakong bato, rock, immovable rock. Kaya, mingon din si Jesus sa adol lang yung pagsaka sa langit, kitawag niya si Pedro. Pedro, dool na ako. Kung saan man magtutudlo. Pasipsiba nga akong karnero. Pakana nga akong nating karnero. Pasipsiba nga akong karnero. Pakana nga akong karnero. Katuo niya balik-balik ka. Muna si San Pedro murag nahibos, Ginoo nahibaw ka nga ako, nahigugma ka nimo. Usa ay nalang nagbalik-balik ka. Anong ibalik-balik siya doon tungkol kay si Pedro kadto sa panahon kay itugyan na siya ngadto sa mga kamot sa mga kaaway sa atong Ginoo. Katuo man mulimot. Katuo man mulimot si Pedro mo nang gipasyonan si Ginoo. Na asa man na nato mabasa? Nasa Juan 21, 15 ngadto sa 17. Painumduman ni Jesus Pedro, pasipsiba ang akong karnero. Pakana ang akong karnero. Kung saan man ang karnero ang gisgutan. Sa Ezekiel 34:31. Ang karnero ang ipasabot dili mga hayop, kundi mga tao. Katauhan nga miduol o nagpaluyo ni Kristo ug ang mangulo mao si Pedro. Unya, unsa man day may tabo kung siya mahimong magbalantay sa karnero. Sa Jeremias 25, versikulo 34. Kamong magbalantay sa karnero, mahimo mong pangulo. So pangulo ni Pedro kay nagbantay mas karnero. Pero unya ra mangulo si Pedro kay diya pa mas Kristo, mo may labang pangulo, ikayab niya siya na mupuli. Dili kay magdungan sila kay Pedro kanay pangulo. Mura nagtawo nga usay lawas doyo. Unya mingon din si Jesus, sa pa siya mo kayab sa langit. Ihatag ko kanimo Pedro ang mga Yahweh sa langit. Labi sa unsay mong aplihan sa gingharian sa Dios, way makasira. Ug kun makasira ka way makaabli. Kung sa may kahulugan niya na, nga hatagan og Yahweh sa Isaias kapitulo 22, versikulo 21-22, si Eliakim, gitagan sa Yahweh. Kaya si Eliakim nagbantay sa usa ka katawhan, usa ka pamilya dako, Sibna. O siya usa ka embahador, usa ka spokesman sa mga dagkong lali sa gubat sa ipada. Aron nga di may nayon nagubat. Muna si Eliakim gitagan og Yahweh. Kinsay magbuot sa paghatag og Yahweh? Roma, Isaias, una to Isaias 14:24. Mingon ang Ginoo, ako'y magbuot. Ang akong isulti tinuod, nga akong gitinguha matuman. Unya matud ba nga ang hatagan og Yahweh matud pa sa Isaias, mahimong amahan. Kung sa mga amahan sa English, Father. Kung sa mga amahan sa Italiano, Papa. So nahimo siyang pangulo, nahimo siyang Papa. Unya mahimo siyang pangulo sa balay sa Dios sa Galilea. Hay man mahimutang ang Jerusalem. Din dito niya tukura ni Jesus ang iglesia sa Galilea. Ug ang pangulo sa iglesia nga nasa Saudia, nga mao ng Jerusalem, nga diha tukura ni Kristo ang iglesia ang mangulo mo San Pedro. O sa nganong gikinahanglan ng pangulo kay gubot. Mao gani ang unang kung ino na to convention ang unang council year 55 dito sa Jerusalem. Nag-council konseho ng apostoles berting latugi. Pero pagbarog ni Pedro hilom sila tanan. Maday mo baybaw, ug kamo ni bawo uban. Nagikan sa kong ngabil sa kong tingog ang mga hintil maminaw kanako. Musa, kita na to ang pagkapangulo ni Pedro o giyatagag Yahweh nga kahulugan unsa man ang Yahweh? Yahweh sa kaybalo. Nasa 11:22. Ang Yahweh sa kaybalo. O si Pedro ba dunay kaybalo? Duna. Nasa Roma, buhat 11. Nga dunay pundok sa mga tao nangita, hay mani ang nagdala sa pulong sa kinabuhi. Mga anghel min sugat nila. Abi nung sige mo sanghel, ipakuha la nang nganlan og kipas. Pedro, ipakuha na siya ay nakupot sa pulong sa kinabuhi. Musa katong katawan na, may kuha ni Pedro o nadungog nila ang pulong sa kinabuhi nga makaluwas. Kay naa kaniya ang pulong o Yahweh sa kahibalo. Kay siya gipili sa atong Ginoo. Ang mga apostoles, mga pangulo sa silang pundok-pundok. Pero si Pedro niangkon nga siya pangulo nila. Asa mabasa? Nasa Iglot Bible 1 Pedro 5:1.
Ningos Pedro, kamong mga pangulo sa inyong tagsa-tagsa ka mga katawhan nga gipiyal sa Dios kaninyo, amumaha sila. Ingon nga ako pangulo ninyo, nagaagda ako niini. Alimahay sila. Ingon nga ako pangulo, nagaagda kaninyo. So, nagi mabasa. So kini nga akong pagbabarog, dili ako. Nasa Biblia, nasa Isaiah 55:8, mingon ang Ginoong Diyos, lahi ang paagi sa tao o ang paagi sa Diyos. Lahi ang una-una sa Diyos kaysa una-una sa tao. Mo sa nakapantay mo nga sa akong pagkipulong nga gidladlad karong gabi una, wa ko mo gamit sa akong kaalam. Wa ko mo gamit sa akong kaibalo sa katarungan nga kitang tao sumala sa Roma 3:4, ang tao sa makadakan masayop, ang tao sa makadakan mamaka. Mao nang aron lilit duhaan nga naging pinto, nagmumao, ako kanunay gikutlo ang balaang kasulatan. Ako kanunay gikutlo ang San Mateo 16:19, kanimo Pedro ihatag ko ang mga yawe sa kingharian sa langit. Kung sa imong ablihan, way makasira. Kung sa imong masira, way makapli. Sa tupa, dako kini kay yawe man sa kingharian sa langit. Mao nang anong gikinahanglan tag pangulo? Kay naa sa Hebrehanon 3:17, kinahanglan tag pangulo. Kay ang pangulo mo imo dumala kanato. Ang pangulo mo imo hatag kanato giya. Ang pangulo mo imo padlong kanato masayopta. Og ang pangulo kinahanglan tahuron kay sila nagtukaw sa inyong kalag. Og sila mo imo hatag husay sa Dios sa inyong kinabuhi. Kay ang pangulo ipilan si Ginoo. Busa tahuron nato ang pangulo. Unya, 1 minute. Balikon ako, may digong makongregso nga sa Juan 1:42, paling-paling imo nga Andro, Simon maka, karon nga lang ko kagtipas. Kung doon na gani-uspon nga pangan, sumala sa Genesis 5, si Abraham yan, ingon na Ginoo, Abraham, akong ilis ana, kay mahimo kang pangulo sa mga amahan sa kalibutan. Mga nason ikay mangulo. Kunya si sa Genesis 22:28, si Jacob nagigdumog sa angel. Di kabuhian, dili ka mahatag panalangin kanako. O ihatagan niya panalangin. Ang imungan mao si Jacob, ganlan kag Israel. Na sa Genesis 22:28, sa to pa uspon ganingan dunay tuyo ang Ginoo. Uspon ganingan ni Simon ngadto sa pagka-Pedro, isipon nga pangulo kamahan namatud-an na nato. Daghang salamat, maayong gabi. Salamat kayo sa affirmative, Brad Fernandez, sa iyang pagpahayag na si San Pedro, kita gagyawi, samtang i-deny ka ni sa negative side, atong tagag 5 minutos sa negative side, pag-cross-examine sa affirmative. Brad Isayas, 5 minutos sa cross-examine, ngadto sa affirmative, go ahead. Kaya aron na masuta na to, tinuod ba ang ipabarog sa affirmative? Okay. Mayang gabi sa tanang mga kaigsunan nga naminaw sa atong stasyonan sa atong radyo. Unang pangutana, Brad Sok. Imo mang gigamit ang Isaiah 55:8. Ang imong pagi dili mo'y akong pagi. Ang pangutana, unsa may paagi nimo, Brother So, nagibuyag man ka sa Dios. Ang imong pagi matud pa sa Dios, dili mo'y akong pagi. Unsa may pagi nimo, nga gibuyag man ka sa Dios. Okay, Preso. Salamat kayo. Undong Isayas, kilong-kilong. Masay maagin ako. Nasa San Juan 3:24. San Juan 3:24 mo ning paagi sa gusto mo alagad kaniya. Gusto ka pialan sa Dios. Na sa imong sino? Ang akong pinialan. Magatudlo sa pulong sa Dios. Mo na akong ibabaw nga wa ko maghimo o mag-ugmad og akong kagalingon nga mga pulong kundi ibasin ako sa Biblia. Asa mabasa nga si San Pedro gika sa pagka Simon kipas Juan 1:42. Asa mabasa nga si Pedro kitagag yawi sa kingharian sa langit Mateo 16:19. Asa mabasa nga mahimo siyang pangulo, ako sa gibasa San Juan 21:17, ang magpasipsip sa akong mga karnero nga mong katawan, pangulo siya. Ato na mabasa sa Biblia nasa Jeremias 25:34. So mauna ang akong style iksuong kilo-kilo. Brother Negative, ato lang i-focus ang pangutana sa topic ninyo, Yahweh o Juan. Bro, ako lang ipabaw nga mo-focus ng tatos tema aron makuha. Okay, go ahead. Bakit ko? Di ko mubiya sa tima. Iya man gud gigamit ang Isaiah 55:8. Unang nangutana ko niya, ang imong pagi preso, lay ang pagi sa Dios. So nangutana ko niya, kung sa may pagi nimo nga gibuyag man ka sa Dios, nga imong pagi dili man akong pagi. Karon niya nako. Imong gigamit ang Mateo 16:18-19. Nga ikaw, Pedro, hatagan ko Yahweh. Ang pangutana, hindi mo man ako kang hatagan ti kag Yahweh. Ang pangutana, nadawat ba ni Pedro ang Yahweh? Una to gamay Preso ka kay wa ta mag-categorical question gani, yes or no? Tubagon na yes or no. Go ahead, Preso.
Ang pulong sa Dios na sa Deuteronomio 32:34, ang Dios dili makasala. Ang Dios dili bakakon. So ningon si Jesus kang Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa langit. Ang imong gapuson ug imong sirhan sa yuta dili kabli, ang imong blihan dili makasira. Pero gihatagag kahulugan sa Ginoo ang yawi na sa Lucas 11:22. Ang yawi di ay yawi sa kahibalo, yawi sa kaalam, yawi sa pagtudlo sa kamaturan. Busa dunay mga tao nangita, asa na mo makita kung sa katao magtudlo ka na po sa kamaturan. Mga anghel ang nitubag naa sa hupa ipakuha si Pedro. O si Pedro mo'y militok sa mga pulong sa Dios sa kamaturan, nalipay kadtong mga tao. Okay, ang pangutanan ni Brother Sok, gidawat man San Pedro ang Yahweh. Yes or no? Explain. Yes. Pero unsa nang matanga si Yahweh, i-explain po nako nga Yahweh na sa kaalam. Na sa 11:22 sa San Lucas. Yahweh sa kahibalo. So dili na kanang ingnon nato kanang Yahweh sa kandado. Dunay kahulugan ng gisulti sa Biblia. Yahweh sa kaalam, Yahweh sa kahibalo. Na sa Lucas 11:22. Kaya tulong pangutanan. Ikatulong pangutana, gigamit nimo ang Lucas 11:22. Gi-address mo na ngadto kang Pedro. Kasi Pedro may gingon hatagan ti kog Yahweh, karon gigamit man nimo ang Lucas 11:22. Intended mo na para kang Pedro. Okay, Brother Sok. Katiguro ka, yes or no? Natural. Intintin na si Pedro kay pag yung sino yata ko kanimong Yahweh, wa may nagkumkum ni Jesus Yahweh. Kay kahulugan niya na mao ang Yahweh sa kahibalo, Yahweh sa kaalam. Kinsay naghahupot niya na? Nangutan na mga tao, saan mo makita? Kini pagtulunan. Kung siya po, natubag na nako. Na gidawat ang Yahweh, pero dili na Yahweh nga, kanang Yahweh sa kando. Ang kaalam o kahibalo, yatag sa Ginoo ni Pedro. May pangutanan. Ay, sunod, nga pangutana. Matag pa nimo nga si Kristo ang ngalang Simon gilisan niya og Pedro. Mubasa ko niya sa padayon ko sa Mateo 16:23. O yun sagka nga si Pedro gingalag Satanas. Okay, Katiguran, yes or no? Uyon ko nga si Kristo nagisgat og Satanas, pero dili na referido ni Pedro. Ato nang mabasa na sa palang kasulatan. 22:21 sa 22:21 sa Lucas. Nagingon ipaibaw diha nga ang maong Yahweh, ang maong pagpaibaw ng Satanas. Kasi po, nakita ko gyud si Satanas matud pa ni Jesus. Og si Satanas nidimanda kanako nga kamo Pedro mga apostoles ulipuno niya. No. Yung Ginoo dili mahimo. Way makailog niyo sa akong kamot. O kamo hinuon unsa man. Likunon ako. O ikaw man Pedro, nga akong gigasulti, panglikunan ng imo igsuon. Human ikaw malikon. Akong nakita si Satanas. O, kanang ingon ni Jesus Satanas, dili na si Pedro, ang nakita si Ginoo nga gustong muilog sa mga apostoles. Laing pangutanan. 1 minute. Last question. Ang akong pangutana ba, Brother Sok Fernandez, Mateo 16:23. Sa 19 ginganlan si Simon Pedro og Cepas. Matod pa nimo ang Ginoo ginagnan. Karon kay ginganlan man sad siya. Tinuod ba nga ginganlan sad siya og Satanas ni Kristo? Tinuod ba? Yes or no? Brother Sok. Ang pung Satanas, doon ay duha ka kaulugan. Ang Yawa, busa ang iyon ang isulti ni Kristo, nakita ko ang Yawa, Satanas, nga gustong mo ilog kaninyo, pero dili mahimo. Ang liguno ta ka mo, maliko na nimo Pedro, liguno sa mga igso. So, usa na kakulugan, ang Yawa ay nakita. Pero kanang magbabagbabag ang tao sa tuyo sa Ginoo, nganlan na siya sa Hebreano og Satana, sa to paali babag. Kaya ningon man Gus Pedro, dili na mahimo Ginoo nga silutan ka, ha? Over my dead body, dili mahimo. Busa ningon si Jesus, babag ka Pedro, muna Satana. Ang kaulugan ng Satana, di babag si Pedro, Pedro, babag, pero ang gisulti ni Kristo, Yawa, nakita kong Yawa. Siya gusto mo ilog ninyo, pero no. Likunon ta mo. Ikaw Pedro, likuna kay ka. Ala, panglikuna ang imong mga igsoon. Okay, time na. Sa 5 minutos sa pag-exam sa negative. Ang negative side mo sa mo deny sa 8 minutos pagbayad sa affirmative. Tagal 8 minutos si Isaias Kilo-Kilo. Sa iyang 8 minutos isip negative side. Go ahead. Okay. Tugutin sa kong mangayo ko clearance sa Ginoo ha. Magampos ako. Ginoo ang Dios nga naka sa mga langit, tagay ko kalam. Nagikan kanimo aron ko makapamatuod. Nini amo karong isigutan ni Brother Sok Fernandez. Ang tanan mahan pa sa ilo kami. Amo kini pangayo pinagisingalan ni Jesus. Amen. Si Brother Sok Fernandez mga kaigsunan ko nigamit sa Mateo 16:19 nga si Simon ginganlan og Sipas
nga matod pa ka ng sipas bato, ikang gina sa baba ni Ginoong Kristo. Pero padayon na to ang istorya mga kaigsunan ko. Diya sa Mateo 16:23, apan siya milingi og mingon kang Pedro, pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Nga sa ato pa, si San Pedro, duha ang ginga ni Kristo. Yan ang versikulo ha. 16:19, nga nagsipas. Pagkabot sa 16:23, gingadlaw og Satanas. Ngano miingon kung wa madawat ni Pedro ang Yahweh. Tungod kay kinganlan ni Ginoong Kristo si Pedro nga Satanas. Musugot mo ang Yahweh. To ang magkupot si Satanas. Di mo musugot mga kaigsunan ko nga naminaw sa radyo. Sa inon gana ang Yahweh to ang Satanas kung si Satanas kinganlan ni Kristo si Pedro. Busa supak yo ko mga kaigsunan ko. Karon matod pa nimo nga nadawat ni Pedro ang Yahweh. Nangutan ako ni Brerso, unsang tekstuha nga nadawat ni Pedro ang Yahweh. Nganong nangutan ako na mga kaigsunan ko sa radyo nga naminaw karon. Tungod sa pinadayag 1:18 nga nagingon si Kristo, ako namatay og nabuhi. Aniya kanako ang mga Yahweh. Usa nga nisupak ko Brerso nga tuwa kang Pedro. Unya imong gigamit ang Isaias 22:22. Nga katudili mato pinungod kang Pedro. Ang Yahweh na kang Kristo, wa kang Pedro. Unya mingon ka nga, si Pedro gihimong papa. Gihimong amahan. Unya si Pedro gihimong amahan, si Pablo gihimong sa amahan. Yan na sa papa, yan ang higayon na. Mo sa Brother Sok, ang imong pagpamatuod nga ang si Pedro nadawat ang Yahweh, dili na tinuod. Padayon na ako ang istorya. Uyon ka ba nga si Pedro makasala? Nagingon si Pedro, suma sa Lucas 5:8. Apan sa pagkakita ni Simon Pedro nini, miyaba siya ni Jesus. O mingon, palayo kanako kay ako usa ka taong makasasala. Kung naa pa ni Pedro ang Yahweh nga mao pagtangtang sa sala kay matupa, unsay imong bukuson dinhi sa yuta, bukuson sa langit. Unsay gapuson nimo sa langit, yuta gapuson sa langit. Ang pangutana, nganong wa makatangtang si Pedro siyang sa nga siya minagunit si Yahweh? Nining teksto ang mga kaigsunan ko nagpasabot. Kasi San Pedro wa niya mong Yahweh. Usa paghatag ni Kristo iya manghingid, apawa ka nako Ginoo. Kay usa ko ka makasasala. Usa paghatag. Muduol si Kristo, ipawa ka nako Ginoo. Nya kadua pa, kung naa pa niyang Yahweh, ngano mo pronounce man siya nga usa ako ka makasasala. Kung gihatag na ang Kristo, ni Kristo ang Yahweh kadto ang Pedro. Wa madawat ni Kristo ni Pedro ang Yahweh mga kaigsunan ko. Padayon ko. Kung si Ginoong Kristo si Pedro pa ang nagda si Yahweh. Nganong gibuyag man siya ni San Pablo? Di kasaban siya ni Pablo nga ikaw Pedro, badlunganon ka. Wa ka magsubali sa mayong balita. Nay nagda si Yahweh, badlungon lang ordinaryong tao. Kung ikaw na kay authority, nagda ka si Yahweh, nganong gibuyag ka ni San Pablo? Usa ka taong badlunganon, wa magsubali sa mayong balita. So ang conclusion, wa madawat ni San Pedro ang maong Yahweh. Time? Okay. Salamat kayo no sa negative side sa 8 minutos. Ani ang affirmative tagaan putok 5 minutos pag cross sa Borganan sa negative side. At yata Brad Sok 5 minutos pag cross examine sa negative side. Brad Sok, wait. Salamat kayo, moderator. Salamat kayo sa atong kika sakbang sa binayluway. Ningon din sa balang kasulatan sa 1 Pedro 2:23 nga ang Kristo dili bakakon. Ang Kristo walay linla nga migo siyang baba. Mituo kanini wa. Yes. Tuo siya nga Kristo nga itong Ginoo dili bakakon. Unya mingon man si Jesus kang Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa langit. Nga bisag unsang imong ablihan sa yuta way makasira. Ug ikaw makasira wa say makaabli. Kanang gisulti ni Kristo ngadto ni Pedro human niya ingna nga dawata ang Yahweh sa langit. Nagsulti sinuod si Kristo na maka. Nagsulti lagi sa Tinuod pero dili tanang panahon matugot. Yes. Dili tanan matugot. Sampol. Dili tanan sampol. Si Judas mikaon sa lawas o minom sa dugo ni Kristo. Unya si Kristo nagingon, kinsa katong mukaon sa akong unod ug dugo, minom sa akong dugo, maluwas og may kinawin dayon. Ang pangutana, maluwas Judas? Alaot ka, nga tao, may pangwa ka mataw patupan ni Kristo. Dili na out of topic, ako lang nga dunay panahon nga bisag isulti na ni Ginoong si Kristo, pero dili sa tanang higayon matuman. Ikaduha, wa pa tayo pa? O tayo pa?
Ingon na. Ningon na mga yes. Nga si Kristo, wa mamakak. Paingon niya nga, kanimo Pedro, ihatag ko ang mga Yahweh sa langit. Ang sunod ako pangutana, unsa mang matanga sa Yahweh nga ang gihatag ni Kristo nga wa may nakita nga Yahweh skandado. Unsa mang matanga sa Yahweh ang gihatag ni Kristo. Ngadto ni Pedro. Mao bitaw nga gisupak ti ka kay way mabasa nga nadawat ni Pedro ang Yahweh. Kay kung naapay nadawat ni Pedro, moingon thank you Lord, gitagan ko nimo Yahweh. Waman. Excuse me. Oh. Ang patungatan na sa affirmative, unsang klasiya sa Yahweh. Nga gihatag sa Ginoo ngadto Pedro nga dili man literal nga Yahweh kay may nakita. Para nimo unsang klasiya sa Yahweh nga gihatag ni Kristo ngadto ni Pedro. Kanang giisip lagi nga way makasira gawas siyara. Way makabli gawas nga siyara. Pero wa na madawat ni Pedro. Kay kung nadawat man ni Pedro, dili na mo makinahanglan pag mediatrix o mga santos. Lain pautan na po. Wa ka motubag sa kong pangutana. Ang akong pangutana sunod. Nga niya may mabasa nato sa Biblia nga Yahweh sa kaibalo. Ang gihatag ni Kristo dili literal nga Yahweh, kundi Yahweh sa kaibalo. O gipruiba kay dihay pundok sa mga tao nga nangita og pulong sa kaluwasan. Niyon ang mga anghel-anghel ginitubag na ay dapit nga upa ipakuha ka na daw na sa Pedro. O pagabot ni Pedro, misay siya sa pulong kinabuhi. Ang mayong balita sa kaluwasan. O diha-diha ang pulong sa kaibalo. Yahweh gihatag sa Ginoo. Mutuo kaniining gihimo sa Ginoo nga ngiya ding gihatag dili Yahweh literal matud pa sa Lucas 11:22 Yahweh sa kaibalo ug ang anghel nagpahibaw kuha si Pedro kay mo'y nagkupot sa mga pulong sa kahibalo sa kaluwasan. So tuo kaniya na wa. Yes or no? Yes! Tubag! De konsilyo. Si Pedro na-deliver. Pag deliver niya, wa sa tuhoy. Kundi ang gituan si Santiago. Nagingon rin. Bosa, buhat, 15-19. Bosa ang akong hukom, mao kini. Si Santiago nagingon. Kung si Pedro doon na pa'y authority, nganong ang decision si Santiago. Ego nag-deliver sa San Pedro, ni-presenta siya. Pero gisupak mga iyang presentation, ni decision si Santiago. Ang akong hukom, mao kini. Niyay hukom. Wa ihatag kang Pedro ang katungod. Kaya yatagan o katungod, paghukom ni si Santiago. Buhat 15-19. Okay. Ningon ka nga ang gihimo ni Santiago mo pagsupak ni Pedro. Hukom. Karon nakahukom na mas Pedro nga pinagi kanako ang mga hintil mamati kanako. So, katusan ng mga tao na nagsunod sa mga apostoles mamati sa ni Pedro sa mala sa ito nagibasa. Karon kay ningon man ka nga si Santiago umihimog hukom nga pagsupak. Doon na ba tayo mabasa ang panahon na nisingos si Santiago, ako nagsupakon kay sayop ka Pedro. Basahin ko nuko. Okay, na kay mabasa nga hukom nga gisupak ni Santiago. Ang desisyon, kung ni desisyon manggaling si Pedro, wa o yun ni Santiago. Nga nung ninguman si Santiago, 19, ato basaw. 15-19. Oh, niya ha. Slide na to, slide TV, hindi ko kaklaro kayo. 19. Oh, niya. Oh. Bosa, mao ding akong hukom. Mao kini nga dili nato sila pagsamukon gikan sa ilang pagkadili pagkabig ngadto sa Dios. Nga sato pa ang desisyon ni San Pablo o ni San Pedro wa honor. Ang desisyon ni Santiago may honor. Salamat kayo sa 5 minutos pag-cross-examine sa affirmative ngadto sa negative side. Pwede continue sa affirmative ang 7 minutos lang. 7 minutos sa iya kining pagpabarog may tungod sa ilang tema. Brother, go ahead. Bago pa lang, wapag yun mauga ang laway sa akong pinanggang igsuon, nga ningon nga si Santiago, disupak. Wa man tayo mabasa nga disupak. Kundi, he seconded the motion. Sa ito pa the decision of St. Peter sa parliamentary rules na kung doon naging mapahayag statement to be accepted aron mabalido na doon ay musikan di motion. Ingo raman to musikan di motion Santiago nga sa Ingoriana dili na to pantuson pa mga nangakabig sa mga tulumanon nga to ipahimo. Mao mo to ituyo, mao mo to ipahayag ng San Pedro. Nga niini sa kung mabati sa mga Judeo o mga hintil
ilan ang dawaton. Nga doon na ngayon na itong orderly of the law, the order of the law. Nga mga pagkaon nga hugaw limpyo na. Ang mga kining buluhaton sa balaod ni Moises, dili na magaluwas. Mo punto ni San Pedro. Pero pag tindog ni Santiago, wala siya masupak. He seconded the motion. Kaya hindi parliamentary rule, kung doon ay motion o statement o pamahayag, dili na ma-discuss sa labi na kag San Pedro kasi kay Pangulo. Wala discussion pero it needs the one who seconded. Kung siya man si Brad Kilong-Kilong, naibaw ni siya nga ang usa ka motion move to be moved or to be decided, so therefore there must be a one member who second the motion aprobahan. Wa atong supa koy second the motion. Kanya padayon ta sa atong pagtuki sa mga pamahayag sa atong pinangga nga igsuon nga mao lagi yang ibalik pagingon ni San Pedro dili na mahitabo magtutudlo nga silutan ka sa kamatayon sa tupad ngaddak si Pedro kasi pong nisos pahawa Satanas duhaman ka hulagway ang isulti ni Kristo ang Satanas niya nakita nagingon 22:31 San Lucas buot si Satanas nga ilugon kamo ikan kanako buot si Satanas nga siya nay modominar kaninyo sipong ni Kristo di na mahimo manang ligunon tamo ug ikaw Pedro maligon ka na ligon na ang imong mga igsoon so nakita ni Jesus ang yawa tinuod gyud nakita niya ikaduha nga kahulugan sa buong nga Satanas sa Hebreo kanang babag ali palita magdagan kanya dunay giali diyang kawayan wa ka kakita naumod ka nganlan tog Satanas kay si San Pedro murag ni akto sa pagsupak nga si Kristo muadto gyud sa Hitchimani aron magpadakop di na may tabo Ginoo so ginganlan po niya si Pedro og Satanas dili yawa kundi siya nagsupak nagali sa iyang plano sa pagtubos kanato pinagi siyang kamatayon kunya si Pedro nahimong amahan tungod sa pulong sa Isaias 22 versikulo 21-22 nga hatagag Yahweh mahimong amahan o mahimong pangulo sa iglesia sa Judea ang Jerusalem sakop sa Judea ug di man tukuran ni Kristo sa Jerusalem ang iyang iglesia ug si Pedro mo'y mangulo matud pa ni Kristo so klaro nga ang atong igsuon pinangga wa gyud maka laksi nining gibahayag ismalang kasulatan iya nanging nas Pedro tinuod man nga ni hapas Pedro kay siya makasasala tinuod man pero si Pedro nagpakita ko sa kamatinuonon nga pagbago siyang kinabuhi siya madto sa nang dapit aron pagsangyaw sa may balita bisan pa nga dito na sa Roma to ay pagpamatay niadto si Pedro kay ubos sa sugo ni Kristo sama si Pablo gisugo sa ni Kristo silang duha ipatay sa mga sundao ni Herodes sa emperador nito panahon na. So mga hinigugma kong igsuon, wa gay ba siya gamay na lang anino nga nakakawit ang atong igsuon nga sayo pa kung gibalita o gipambit ninyo kay ang Lucas 11:52 ang Yahweh nga gipasabot Yahweh kay balo sa buhat 11 12:13-14 si Pedro mo gipakuha dito sa upa og ang kahibalo nga Dios no ang wali nga balita sa kaluwasan mo iyang gipaybaw kay mao man ang Yahweh dayang gipasabot Yahweh sa kahibalo Lucas 11:52 wa gyapon makatandog nga atong pinagagigso mao na ang tinuod ug nga kamatuoran imo nang ipabarog gipabarog na sa patos kamatuoran bisan unsaon paghapak sa hangin bisan pagdakong urakan nga hangin dili makaunsa niya na mo na nga sa akong pag-aninaw sa mga teksto nga akong gipaybaw o gibasa ang atong pinanggang higala si Brad Isaias kilong-kilo wa gyud bisag gamay na tipik nga nakatarog sa akong gibasa wa siya makaingon nga bakak na pulos sa pangutanan nako yes namakak ba si Kristo ini yang gisulti gibahayag siya nga gihatagan niya Yahweh pulong pa ni Kristo tinuod yes man siya kanunay wa Ginoo muna nga wa gyud ni makatandog bisag gamay na lang nga diha sa balang kasulatan ang nga ni Simon paling-paling gimo niya kipas niya gimo niya pangulo ang magpasibsib sa kong karnero katawhan mahimong pangulo asa mabasa na sa Jeremias 35:14 o sa mga digugma kung may iso na pribahan na to gikas balang kasulatan o sa wa ko mo gamit sa kung kaalam o kaybaw kundili
Ako lang gisunod ang Juan 3:34. Nga kadtong nga pinyalan sa Dios, magasulti sa pulong sa Dios. Busa kinsa man kuno ang makahimo pagsupak sa pulong sa Dios. Wa mo supak. Si Brother kilong-kilong. Brother Isaiah, yes kanunay. Wa mo supak. Ngano supak sa peligro. San Juan 47:13. San Juan 48, versikulo 17. Ang iya sa Dios mutuman sa pulong sa Dios. Pero ang dili iya sa Dios, supak na. Ya, wa magin masupak. Iya ni sa Dios. Kay gusto man ako gisulti, wa lang gyud supakan. Muna pasalamat ko ni Brad kilong-kilong, Brad. Sa iya kayo kabutan. Kay yes man ganun ay wa Ginoo. Salamat guys kadumang barog sa affirmative. O niya taga na to 5 minutos. Bagro kisamin ang negative side sa affirmative. 5 minutos alang kaniya. Brad kilong-kilong, go ahead. Si Kristo nagtudlo may tungod sa pag-ampo nga naglingon. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga kami nakapasaylo sa nakasala kanamo. Ang pangutana. Nganong nangayo pa magpasaylo nga to samahan, katuan naman ang Yahweh kang Pedro. Kanang sa ang magapapas na natong personal nga paghinulsol ug ang forgiveness pasaylo sa Ginoo. Pero atong isgutan Yahweh. Yahweh ni nga otoridad kagahuman. Nga gingnan ni Jesus nga ihatag ko kanimo mga Yahweh. Pero wa may natunol nga Yahweh sa gandado. Naman sa Lucas 11:52. Yahweh sa kaybalo. Mo na ninot kayo. Ang pulong sa anghel kuha na si Pedro na sa upa. Kamong nangita sa pulong sa kinabuhi, pulong sa kaybalo sa Dios, kuha na. O pagabot ni Pedro, yatagan sila sa pulong sa kaybalo. Mao na ang ipasabot si Yahweh. Dili pa saylo sa sala kay si Pedro naghinulsol na siyang paglimot kang Kristo sa katuo kagayon. Nagpag-o na siya kaya naghinulsol natural ang pasaylo madawat sa Ginoo. Way labot ang Yahweh kay Yahweh dia alang mas otoridad sa pagwali pagtudlo sa usto nga kamatuoran. Okay, karabutan na. Imo nang isay-isay ganiha nga unsay kahulugan sa Yahweh. Pagbugkos o paghubad. Paghubad o pagbugkos. Karon, ngano man nga naghampo pa man nga amahan mi, naman namo pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga kami nakapasaylo sa among mga sala. Nagpasabot ba nga dili makatangtang si Pedro? Dili makatangtang? Di mo may musulti kanya pagtangtang, way lain makaabli, way malay makatangtang si Pedro ra. Ako rin isulti ni mo iksong Isayas kay wani mo ni watan to mahisgot ini. Nasa San Juan 20, versikulo 22. Gipatawag ni Jesus ang tanan nga mga apostoles sa 1 Pedro 2:9 ang tanang mga apostoles pare. Unsay pong ni Jesus dawata ang Espiritu Santo. Kamo mga apostoles mga pare. O bisag kinsang sala nga inyong ipasaylo, napasaylo na. O bisag kinsang sala nga wala ninyo pasaylo, wala sa mapasaylo. Busa mga apostoles. Yadagan sa San Pedro, yadagan sa Ginoo. O gahong pagpasaylo, unsay kondisyon, maghinulsol ang tao. Paghuman mo kumpisal siyang sa mapasaylo na. Pero ang atong primarya tema, mao man ang Yahweh. Mora ang Yahweh, unsa ang Yahweh ha? Yahweh sa kaybalo. Yun sa pagpaybaw, ang anghel mo nagpaybaw. Kuala na as Pedro. Nana sa hupa. O gisulti ni Pedro ang mga pulong nga matahom kayo. Ang tanan nakasala. Pero man ni Jesus pagpangita kanatong makasasala. O ang tanan nga maghinulsol muhunong pagpakasala, mapasaylo siya o makadawat siya sa saad sa Ginoo sa langit. Lipay sila. O sa itong sultiha. Mao ang Yahweh sa kaybalo, ang pulong sa Dios nga naghatag nilang daan unsaon pagkaluwas ang makasasala. Muna ito bagas pangutana. Okay, Brad Kilong-Kilong. Matod pa nimo, Yahweh kay balo. Di ka supakon na. Ang akong gisupak ang paggawa ni Pedro sa Yahweh. Kung naa ba niya? Karon, matod pa nimo na ang Yahweh kay balo ni San Pedro. Karon, suma sa Galatias 2:11, kategorikal ni. Tinuod ba nga kining nagdaa sa Yahweh na ang Yahweh kaalam di badlong ni San Pablo? Yes or no? Yes. Oh, yes. Tubag. Ibadlong bitaw kay mahimo man ang usa ka ubos mubadlong. Natong mabasa sa Mateo 16:22 nga si Kristo nagplano na gyud pagadto sa dapit nga risgo para niya. Giguyod siya San Pedro. Ug ibadlong San Pedro ni Jesus ginuwayaw. Over my dead body. Oh, pero wato man ni Jesus pero nakabadlong si Pedro. Naa na sa Biblia nga makabadlong sa. Yes. Naa sa Proverbio 9:8 nga ang usa ka tawo buutan og ligdong kun imo nang badlongon malipay. Muna si Pedro kay ligdong man to nalipay siya gibadlong ni Pablo pero wa sila mag-away. Muna ito ba? Imong gitagaan o example nga si Kristo gibadlong ni Pablo o ni Pedro. Nagpasabot ba? Diri gibuya gibadlonganon. Si Kristo badlonganon ba? Yes or no? Na ni badlong, that's reality. Dito po. Ako po badlonganon ba si Kristo? Alang nato tagsa-tagsa dili badlonganon.
Pero kadtong higayuna si Pedro dili gusto nga mawa sa ilang mga mata nga atong Ginoo. Kung sa gibadlong siya iyo pagkadto Ginoo. So badlong siya. Pero wa sa doon tamdan ni Kristo kay gusto man si Kristo nga abi ni Madro kun kanang imong gisulti mo ito manhud di na ko katupos kalibutan kay hadlok naman kung mamatay pre nimo. Mao na nga natubag na pangutana. Klaro ka na pangutana. Imon lang balik-balikon kay wa na gitingali laing madumdum madaw-daw pa. Salamat. Wa ka magingon nga si Kristo badlunganon. Si Pedro ay badlunganon. Karon, lain na sa San Pedro gyapon gibuyag gyapon ni San Pablo. Sa Galatias 2:14 nga ikaw nagpakita nga wa na magsubay sa mayong balita. Kini gitagan og Yahweh. Tinuod ba ang gisulti ni San Pablo nga wala na ka magsubay sa mayong balita? Tinuod? Dire. Naibaw ta, kasugad sa kasinugdanan si Pedro paling-paling. Si Pedro magkasasala. Mo bitaw yung basa nimo kanina nga miyapa si Pedro tubangas Ginoo. Ginoo pasaylo ako kay ako magkasasala. Mo na gipaabot si Ginoo. Nga sa diyang mapasaylo na siya sa ipong ni Kristo sumala sa Lucas 22. Sa diha nga ang yawa nagpakita kanako. Gusto ang yawa nga maulipon ka. O ka mga apostoles pero di mahimo. Ligonon ta ka. Og sa diyang maligo na ka Pedro, ligo na nga akong mga ang imong mga igsoon. So klaro kayo nga si Pedro ni angkon nga makasasala ug si Kristo nagpasaylo sa niya. Ug katong ingon nimo nga si gibadlong kay wala siya magsupay sa may malita. Konsepto man sa to ni San Pablo. Kay ila kung ilalisan na doon mga Hudiyo nga gikan sa Judea kaniadto ya natol nga San Pedro kuyog sa mga hintil kaon na bisag unsa ang mga hintil muna ni ingon si Pedro ayo siya piyaan ta mo muna di laya siya kay madlok siya nga may scandalize ang mga Hudiyo nga di makaog bisag unsa mao nang si Pablo nakabantay kini si Pablo badlunganon gyud nganon di man siya mobarok nga mao na gilipihon na sa Ginoo wa na labot stima so klaro na nga ang pagbadlong ni San Pablo iya tong conviction nga si Pedro na itong higayon na over diplomacy nga dili siya magkapahubos yang gibiyaan itong mga hintil nga nikaon bisag unsa. So that is not really moral, that is not really doctrinal issue. O sa katong pagpadlong ni San Pablo wa to maguna-una nga nabungkag na ni Pedro ang doktrina kay padayon man nga siya nagdala sa Yahweh sa kaybalo. Okay. Sama kay sa nito tubag Bradsok sa negative side sa pagkutanaw niya ang negative side ikatapusan yung barog sa 7 minutos kumana ni ikrok sa amin sa affirmative brother kilong-kilong go ahead 7 minutos Okay. Iya gyud gipangimutan pag-ingon ako nga yes. Ay gipangutan ako niya nga gidawat na dawat balik tinuod ba nga si Kristo musulti bag tinuod. Yes, musulti pero nianang higayon na wa gyud madawat ni Pedro. Wa gyud madawat ni Pedro ang Yahweh hantod na namatay si Pedro. Magisgo kag Yahweh sa kahibalo. Yes, atong pamatudan. Kung naa ba ni San Pedro ang Yahweh sa kahibalo? Kung naa ba ni Pedro ang Yahweh sa kahibalo? Nganong gibuyag man siya ni San Pablo? Suma diri sa Galacia 2:11. Apan sa paghiadto ni Sipas sa Antioquia, ako gyud siyang ginaong pagbuyag kay siya nagsupak o nahimo siyang badlunganon nain nagdala sa mayong balita kay og knowledge kaalam sa kahibalo unya badlungon lang ka nga way kaalam nga mao ang inyong giisip nga siya gitagaan og kahibalo si San Pedro kabuyagon lang ka ni San Pablo badlunganon nimo oy apostolis ka badlungon kay ka. Sunod, ikadua, gibuyag siya ni San Pablo kay ikaw wa na ka magsubay sa mayong balita. Nagwali ka sa mayong balita pero ikaw wa na ka magsubay sa mayong balita. Mayo ba guna ang nagdas sa Yahweh, nagdas ka alam, nagdas kay balo, badlungon sa way kay balo. Ibutang na ito nga way kay balo kay tora maghihatag ni San Pedro ka ang key of knowledge. Kalam sa kay balo, nganong gibuyag man siya ni San Pablo. Mga kaigsunan, ang iyang tubag ni Brother Sok sama kuno nga si Kristo kuno gipadlong ni Pedro. Badlunganon ang akong gipasubot, badlunganon. Si Kristo badlunganon ba? Dili oy. Ang akong tubag dili tanang higayon madawat ang saad ni Kristo. Ang akong gihatag nga example si Judas. Si Judas Brother Sok Fernandez mikaon sa lawas ni Kristo o minom sa lawas ni Kristo. O si Kristo mingon kinsa katong mikaon sa akong lawas o minom sa akong dugo may kinabuhing dayon.
Ang pangutana, nakabaton ba o kinabuhing dayon si Judas? Kaya gingon man siya ni Kristo, mayo pangawa kang mataw. Nagingon pa si Judas nga, mayo pangawa kang mataw. Una nga, dili sa tanang higayon, ihatag. Ano man? Sampol. Si Judas, isugo sa Dios. Unas, wali ang Ninibe. Kay sud sa 40 kadlaw, akong sunugon ang Ninibe. Nalbaw si Judas nga dili ka nabuhaton sa Ginoo, kay maluluyo ng Ginoo. Mo nang misibat si Judas nga to sa Tarsis. Pero kay plano sa Dios nga walihan ang Ninibe, niwali si Judas. O gingon sa Panginoon kamo, kay sunugon ang Ninibe. So sa 40 kadlaw. Ang Dios kay naging sunugon niya ang Ninibe so sa 40 kadlaw. Ang pangutana, di sunog pa sa Dios? Wala. Una ayaw dili sa tanang panahon ang sulti sa Ginoo mahatag. Nay panahon. Kung maghinulsol ka, dili dayon. Mao na si Pedro. Si Pedro, usa paghatag sa Yahweh. Mutuon si Kristo mingon, bawa ka na ako Ginoo, kay ako usa ka makasasala. Usa paghatag. Ikatwa pa. Kuna na Pedro ang Yahweh. Ngano mo kinalang pamantag media tricks? Ngano mo kinalang matag Mama Mary? Mama Mary kaluyi kami. Pasayloa kami. Ato dito ka Ginoo Kristo ka pasayloa sa imong anak nga kami nakasala. Ngano mo sapit pamatag Mama Mary? Ngano naman si Pedro may nagkupot sa Yahweh. Di na part topic kay ang tema nimo. Si Pedro ba tinuod nga nagdawat sa Yahweh or gitawag siya Papa? Focus lang ta diha kanang mga Mary diha, kanang mga kuan diha uban nga wa masud sa topic. Dili ginaangay padayon kay mawa man ta sa atong topic. Okay, balik lang ang mga topic. Ang akong buti pasabot, Mr. Moderator, nga wa madawat ni Pedro ang Yahweh tungod kay mo gamit pamanta sa ngalang Mama Mary o mga santos. Di ba? Kung naa na Pedro, ngano mo sampit pamantag Mama Mary? Kung naa pa na Pedro ang Yahweh, ngano mo sampit pamantag mga santos? Nagpasabot nga wa dito kang Pedro ang Yahweh. Eh kung naa pa dito kang Pedro ang Yahweh, di na ta mo gamit kang Moderator, ngano nga gipaminaw ta dinhi kay doon na tayo rules. One of the rules nga dili ta mag-diskutog lain nga personalidad. Pedro man Yahweh Pedro. Ayaw apel mga birin because that is really out of the topic. Ni pirma man tanana. Pirma mago nga ang mga lagda nga atong tumanon tungod og alang sa orderliness, husay. Yan nindot tuminaw sa gawas. Pero magsige tag balik-balik sa pag-violate sa law, doon na rin nagingot nga when a person is violating out of order means it is no good exchanger or debater because we go out the role. Na may role, basta ato nang sirespettahan. So, discuss other thing not that. So, di lang si counter, ato lang ay balik ang tema kay sige ta counter Brad di mo human. Ang tema dire, pamatudan ni Brad nga si Pedro nagdawat og Yahweh, mo ning i-deny nimo. Ay na paggamit og laing Mama Mary usab na diha sadaan ba San Pedro kay ang tema dire, si Pedro nagdawat og Yahweh sa affirmative, matupas sa affirmative o gitawag sa Papa sa Iglesia Katolika. Ang imong buhaton mga pag-deny sa pamahayag ni Brad o gay na pag-isgot og lain. Kada i-focus diha nga si Pedro dili tinuod nakadawat og Yahweh, niya dili po siya Papa sa Iglesia Katolika o dili po siya gitawag Papa. Okay. ambot kung giyon sa inyo pagunahuna nga kamo may naghatag og decision meaning mo'y mo bugkos, mo'y mo hubat, mo'y mo tangkang, mo'y mo gapos. Unang naabot ka ng akong pangutana. May uday mong out of topic. Bisa usaw na ko pinta, wag na out of topic. Pero sige lang. Hindi man nato mapugos ang tao. Go ahead. Go ahead. Time na? Ako sige. Mahurot ang imong oras, no? Sa debate, kinahanglan mo focus sa tema, no? Palita example si Brad niingon nga si Pedro nakadawat og Yahweh. Ikaw may negative, imong pamatudan nga si Pedro wa makadawat og Yahweh. Ayon ang paggamit ato mga topic nga mingon nato na solve sa topic pero dili mao tema. Okay, ato na taga si Brad 5 minutos katapos ang pangutana Brad 5 minutos. 5 minutos. Mag-cross examine ka na ikaduhang cross examine dayon ribata. Go ahead Brad 5 minutos. Diba sa walang kasulatan nga akong gipasi ang pangutana. Sa Ebanghelyo giaso ni San Lucas 11:52 nga nag-ingon nga ang usa sa kahulugan sa mga Yahweh gawas nang i-ablik kandado mao ang kahibalo, kaalam. Yahweh sa kahibalo, Yahweh sa kaalam.
Na sa Biblia, na sa Lucas, Kapitulo 11, versikulo 52. Uyon ba ka niya nang gisulti sa Ginoo o supa ka? O yun, uso pa. Ang Yahweh kay balo wa kang Pedro. Oh, yung lagi ko, ana pero wa kang Pedro. Ano sa lagi ni? Yung lagi ko pero yes. Ang pagutan ay basog kategorikal. Uyon ka Uyon. o dili. Ito ba mo sa mo uyon o supak, explain ka. Go ahead. Yung to pero wa kang Pedro. Tuwa Santiago. Salamat kay Yes man uyon man. Unya ka nang maong Yahweh sa kay balo. Gibansay ba na ni San Pedro isip gitugyanan sa Yahweh sa kay balo, gibansay na niya o wa bansaya. Iban sa'yo. Wa pansaya kay gibadlong sa ni San Pablo. Badlunganon. Wa magsubay sa mayong balita. Galatias 2:11. Wa ba ka masayon nga nasuwat sa balang kasulatan na sa Buhat 11 versikulo 12, 13 at 14 nga may mga tao nga nangita sa pulong sa Dios sa papulong sa kay balo kay gusto sila maluwas. Ang anghel diha man itubag na diha tawgalas Pedro kay kada siya may muhatag kaninyo sa pulong sa kinabuhi sa mayong balita. Kanang gisulti sa anghel ngadto ni San Pedro, mauyon ka niya na musupa ka. Uyon supak. Ang gisulti dili lagi ang pagtug-an nga naa si Pedro, wa magtugan nga si Pedro na ang kay balo. Tuan ni Santiago ang kay balo. Kaya di wa minit magani. Hindi, wa ka mo tubag sa pangutana. Ang pangutana ni Bresok, tubag mo sa nimo, uyon ka o dili. Pag ingon mo uyon o supak, explain. Supak lagi ko nga wa dito kang Pedro. Dili nang tapito nga supak ko wa dito ka Pedro. Igo lang nang utana ang mga tao asa ang balay ni Simon. O sa tudluan ka, naro ba Simon? Pero magisgot kag kalam o kay balo, tuwa ni Santiago. Simple na. Kanang ingon nimo nga kanang kalam og kahibalo tuwa ni Santiago nasuwat na sa Biblia wa og nasuwat basahi ko nga gisupak ni Santiago ang hukom ni Pedro. Wa maghukom si Pedro. Ni desisyon si Santiago. Ang akong hukom mao kini. Nga sato pa, siya chairman. Siya chair. O lagi. Pangutana ni Bresok, nasuwat ba ang pag-ingon katong imong girason? Nasuwat na sa Biblia? Kung na, basahin ko ni Bresok. Nasuwat wa? Ang nasulat mao ni nga ang desisyon ni Santiago mo'y natuman. Dili ang positisyon ni San Pedro. You are an incumbent counselor. Ako man italam doon niya itong binanggay ko konsehal man naka-appeal magyug ka sa mga sesyon sa council ng mong ipasakupan. Dibaw ba ka? Huwag ako believe kong dibaw kanini nga any proposed statement or decision so that it should be discussed, so that it would be given the majority, there must be someone who will second the motion. Ako ni binisayon, basta doon nag-ipahayag, ipadayag nga pag-aukman na, bisan ang nagsulti mo ng presiding officer. Pero magayo gyud ang role nga doon ay mo second the motion o mao si Santiago. Nahibaw ka nila, wa? Ang akong nahubawan mao ni nga i-deliver si San Pedro. Wa i-grant sa iya ang desisyon. Gi-grant may desisyon si Santiago. Ang akong hukom mao kini. Nga sa tuwa, siya chairman. Ayaw pag yung asikan emosyon. Tao, no? Kaya wa taon mo emosyon San Pedro. Ni-deliver siya. Yang i-deliver kinsa ng mga tawana. Pero ang desisyon yun, kaya nakagupot na sila, si Santiago, mao ni desisyon. Ang akong hukom mao kini. Akong pangutana katapusan. Kaya ningon magkanga si Santiago ni kung pagsupa. Doon na ba tayo mapasa nga ni deklarar si Santiago nga ang akong hukom mo ni pagsupa. Kaya in the rule of the Sanggunian, doon na maging second emotion. So someone does the second emotion. Pero ang pangutana nako mo ni kaningon magkanga gisupak ni Santiago ang hukom ni San Pedro. Asa matang basa letra por letra nganingon si Santiago nga supak ko ni Pedro. Pag-ingon galing nga supak ko, ni desisyon ko si Santiago, ang akong hukom mao kini. Buhat 15-19. Kung nauyon ba sa presentasyon ni San Pedro, mingo ko, agree ko sa desisyon ni San Pedro. Pero nganong mingon man si Santiago, ang akong hukom mao kini. Nagpasabot nga wa grant ang
pagdesisyon ni San Pedro. So nindot pa tayo debate kay pumunta na Brad Sok Magod. Doon na ba